Ining pagdaan sa kahaponon, adunay duha ka matang sa balita nga bukod natin sa inyong madunggan, mga igsunan ko, mga lumulupyo tinwian sa San Jose. Una, ang balita o ining dautan na balita. Ang dautan na balita igsuon na kitang tanan makakpukan ngayon ang atong kalag diha sa kalayo nga walay pagkabalo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Igsuon karon nakapunan kitang tanan wala kayo'y bisan usa ka nato nga walay sala. Kitang tanan guilty kayo sa sala. Musubot ka o sa dili, madawat man nimo o dili, apan mao kini ang kamatuoran na ikaw ug ako. Kitang tanan guilty kayo sa sala ug ang pulong sa Ginoo nag-ingon na ang bayad niini mao ang kamatayon. Igsuon adunay duha ka klase sa kamatayon. Kamatayon pisikal o kamatayon espiritual. Ang kamatayon pisikal, wala kayo bisan usa ka nato nga makaikyas niini. Gawas lamang ni ato mga tao na maabtan unya sa pagbalik sa Ginoo. Apan kung dili ka maabtan sa pagbalik sa Ginoo, kitang tanan makasinatin gayon niini una nga kamatayon, mao ang kamatayon pisikal. Apan sa ikaduhang kamatayon igsuon, pwede ka makaikyas niini. Kining kamatayon espiritual. Unsa man kining kamatayon espiritual? Ang kamatayon espiritual nagpasabot kini sa pagkapukan o pagkalaglag sa imong kalag diha sa kalayon nga walay pagkabalo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa gipadayag 20:15 ang tanan sa ngalan walang may sulat sa libro sa kinabuhi sila igatampo kadto sa linaw ng kalayon. O wala kayo lain na pamaagi niini aron ikaw makaikyas niini. Apan pasalamat ta sa Ginoo kay apin 2,000 na ang mga katuligan ng milabay. Iyahang ipakita ang iyahang dako kaayo nga bukma kanito kanako kanatong tanan. Mga igsuon ug baog kana siya ang ikaduhang balita. Ang ikaduhang balita mao ang dako kaayo nagbukba sa Ginoo kanimo kanako kanatong tanan. Ay tungod sa iyang dako nga bukba iya gayon ipadala ang iyang buktok anak aron ang tanan mabutuo kaniya dili gayon dumatay kung dili makabaton Ginoon o kinabuhing walay katapusan o kanay iyang ginon sa John 3:16 o Juan 3:16. Kini wala nagyoy laing paagi. Nakita sa Ginoo na wala nagyoy laing paagi aron maluwas ang tao kundi ang ipadala ang iyahang buktong o nag-inusara nga anak mao si Kristo. Kay iyang nakita nga wala nagyoy paagi aron kita maluwas o makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Igsuon walay laing paagi sa panagikaingon nga makaluwas kanimo. Dili makatabang kanimo o dili makaluwas kanimo ang imuhang mga maayong binuhatan. Ang atong mga maayong binuhatan dili kini makatabang kanato aron makakaplag kita o luna dito sa langit. Kaya naman kung ang maayong binuhatan makatabang kanato o makahakat kanato kinabuhing walay katapusan, mahimong sayang o mahimong kawang ang pagpadala sa iyang buntong anak diri sa kalibutan. Mahimong kawang ang pagpakamatay ni Jesucristo dito sa cross kung maluwas diay kita pinaagi sa ato ang mga maayong binuhatan. Ang maayong binuhatan igsuon mahimong kini maayo kung ikaw nagbuhat ng mga maayong binuhatan kung ikaw makaila o nakakaplag ng Jesucristo dahil sa imong kinabuhing imong na imong Ginoo o personal na manluluwas. Pero kung wala kay Kristo, bisan unsa mo panimong pagpaningkamot at ikaw makahimong maayo, dili gapon ikaw makagain o luna dito sa langit. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Isaias kapitulo 64 versikulo 6 ang atong mga binuhatan kakulang ni katubangan sa Ginoo. Ug bisan sa Apostol Pablo nagsulti siya sa Efeso kapitulo 2 versikulo 8 ato na sa 9 na pinaagi sa grasya tungod sa atong pagtuo kita naluwas kung bilang pinaagi sa maayong binuhatan o pinaagi sa buhat kung walay bisan usa nga makapaskarbo nato kay dili man ato kini nga buhat.
So tuod lang yun sa kaluoy sa Ginoo, makaampit kita sa kaluwasan, kana kung kita mutuo ng Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Ikaduha, usab makaluwas kanato ang atong relihiyon. Wala ko niani, aron iwali ang abuang pondo. Tungod kay ang relihiyon, dili gayon makaluwas ngadto sa tao. Kay kung ang relihiyon makaluwas pa kanimo igsoon, walay pulos ang pag-anhin sa Kristo sa kalibutan. Pwede na niya kung tak imandok ganhi sa kalibutan, magpasakop kamo anak mo relihiyon o magpasakop kamo anak ng iglesia aron maluwas mo. Pero nga nung ipadala mo niya yung mundo anak mo sa kalibutan. Kung inagpasabot ang atong mga relihiyon, ang atong mundo kung sa matang mundo, dili makaluwas ka nato. Inoon, makatabang ka nato, aron masukot kita sa Ginoo, aron makadaig, makasimba kita sa Ginoo. Pero dili makaluwas kanimo ang relihiyon. Dili makatabang kanimo o makahatag kanimo og luna dito sa langit ang relihiyon. Mugina lamang kanimo ang dili kayo makatabang kanimo aron makabangon ka o pinabuhing walay katapusan. Kay gusto nako, kay kun ang imong relihiyon o mga kuang relihiyon o mga kuang mga relihiyon, ang laking relihiyon na diha sa kalibutan na diha sa Pilipinas, adunay daghan lain-lain na mga relihiyon. Makaluwas ni ay ang itong walay pulos, walay dili ang pagpahabas ni Jesucristo sa iyang dugo ibabaw sa krus. Kung ang kayo ni ay relihiyon, makaluwas na di ay. Kung ang nakuha mo ni ay relihiyon, makaluwas. Kung tagimandok na lang niya, mapagpasakot ka ni Ring na Iglesia. Iwan ang tulong sa Ginoo sa humangan ako sa size. John 14:6, I am the way, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Isa yung ingon ani, dili ako, kung dili si Jesus Christ mismo. Bako sa Juan, ako si Christ, siya ang dalan ug ang kamatuoran. Ano wala man tingon diha na ini nga relihiyon ang dalan. Ano wala man maingon diha ang kanang imong relihiyon ang dalan. Ano wala man maingon diha na kining among relihiyon ang dalan. Ano maingon ang mismo si Jesus Christ. Ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa kamahan kung dili pinaagi kanato. So kita maluwas pinaagi lamang ng Jesucristo ug wala kay lain. Wala kay lain makatabang kanimo kung dili si Jesus Christ lamang. So yun sa mga nakimig mo atong isuko. Mumuho ka ang Jesucristo. Imuha siyang turuhan, kasing-kasing gayon. Ako ito, nimo yasa kung kasing-kasing si Jesucristo. Ano makaangkod ka o kinabuhi walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo na imong sa Juan 1:2 sa tanan na nituo, gidawat sila gihatagan o katulog ang mga mahimong anak sa Dios. So, ang bukong lamang ni Buhaton ni Soon, dawat turuhan nito si Jesucristo. Imo sa tagaan, luna, diya sa imuang kinabuhi. Ang pagtuon ng Igsoon, ang makahibot, ang makabatod nito, kinabuhi, walay katapusan. Ang pagpakikrelasyon ng Ginoong Jesucristo, pinaagi sa pagtungo ng Ingon, sa Juan 1:2, sa tanan na midawan, kung ituong na niya, siya makabatod, o kinabuhi, walay katapusan. Kung nakakiton ko ikaw, Igsoon, kung nakadungog ka sa akong tinong Igsoon, ang Ginoo, buot na ikaw, mahimong, makapanunod sa iyahang ginharian. O mahimong lamang ini, kung ikaw mutuo ng Ginoong Jesucristo diha sa imuhang kinabuhi. Tuoy siya. Pakipagrelasyon nga na kaniya, pakisungod sa Ginoo, pakisandurog sa Ginoo, aron ikaw muuswag, mutubo, o kanang imong relihiyon, o pining atong relihiyon, isala siya sa makatabang kanino, aron ikaw mas masunod ka sa ang Ginoo. Musa kitangga karon sa kapuot, kung adunay nakasabot kaninyo, kung kitandong sa tulong sa Ginoo ang hindi masintasin, yun ikaw, adawata, uri si Jesucristo sa mga kinabuhi. Suli o kalikti ang imong sala. Iksoon. Kalikti, sinusuli, siyain ang imong sala o tuuwi si Jesucristo yan sa imong kinabuhi o sa harapan ng nakaliyan. So ako lang ikaingon, Jesucristo lamang ang makatabang kanino. Aron ikaw makabaton o kaluwasan, makabaton ikaw o kinabuhi, walay katapusan, ay taknaa karon sa pangtulong. Iksoon, kung kinasintasin ikaw ito kay Jesucristo diha sa imong kinabuhi, ikaw makaangkon kung dapit luna diha sa kinaharian sa Ginoo.
Isuon padayon sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kung sa mga nabundok, suon na isabok. Kung sa tanaw nimo, makalang bundok nimo, nakatabang kanimo, aron mas mahisuot ka sa Ginoo, padayon isuon. Apan kung ikaw wala pa'y bundok, nakita sa upan, mangita ka, o usap ka bundok, madiin, makatabang kanimo, sa imong pagtubo diha sa Ginoo. O padayon sa pagtuon sa tulong sa Ginoo na mao ang Biblia. Daghang salamat o maayong hapon sa tanan. Dalay ko ng Diyos.